From fresh milk to sikwate o biko, then here goes. Kari-kari my favorite, my gosh. Kabro ba mo kung tagpila ni? Tag 450 pesos na ni mga kabisaya. Og tanawan yung servings. Good for 4 to 5 persons na ni. Grabe kadagan guys. After sa view deck, diretso na punta sa atong third stop diri sa Claveria, Misamis Oriental. Kabalo ko natuk-an na mo sa inyong kakakita nga view mga kabisaya, kay ako mismo no mura na kog di na ako kaginawa sa Katsada, mura na kog nasa New Zealand din kanang bitang inana nga view nagafags-fags na lang gyud. OMG. So atong third stop karon mga kabisaya, nakita sa Hamugaway Restaurant. To be honest, wala gini sa plano nga hamugaway ang akong anian sa third stop, kay pagtanaw nako sa weather, murag lain na gyud ang weather mga kabisaya, dili na kita pwede nga mupusid pa sa unahan sa hamugaway. Ang since kinakita nako nga hamugaway nga murag nindot gyapon kaayo siya bisitahon ug angay gid siya bisitahon mga kabisaya. Tan-awa ninyo ang palibot mga kabisaya, angay pa ba na dilian ninyo kung inana Katsada. Around 4 PM abot mi diri sa Hamugaway Restaurant, og to be honest, first time ko nakasulod diri, og I don't know kung mahal ba ning restaurant diri or barato or kaya-kaya ra. Basta ako na nagikoy amount nga pwede ra nako igasto aning Hamugaway. Oh guys, grabe, nindot ki siya interior, grabe guys. Bisan pag naka sa ilang sulod sa ilang restaurant, murag gyapon garden kay daghang kay tanom-tanom gyud, inana siya Katsada. O kani yung nakita karon ground floor pa lang gid ni ha. How much more na didto na ta sa second floor, OMG. So nag-ingon ang mga staffs ako nga, ma'am, adto do sa second floor kay kung unsa ka daw kanindot ang nasa first floor, mas grabe na kuno times 5 ang Katsada sa second floor. Og wala gid ta na sayop mga kabisaya, kay grabe mura na kog nasa heaven. Pagsaka pa lang nako sa Hamugaway mga kabisaya, og nakita nako ang mga view nga grabe ka overlooking mga kabisaya. Grabe mura na ko sa heaven, OMG Lord. Ay sa ko kwa Lord ha. Ay sige ko kwa Lord. Grabe guys, din di ba kay gawlan-ulan man siya, grabe katugnaw nagikan ng mga orasa. Mura na kung kakurog-kurog gid anang orasa gyud. This is my first time nga makaani sa Hamugaway guys. Grabe, it's been a while naman sa diay nga wala ko kaani gyud og Claveria no ako kabalik. So na-miss kay ko diri kay 2 years na maday sila diri sa Hamugaway, og open sila everyday from Monday to Sunday. Oh, grabe guys, na-amaze ko silang kuandri. Grabe ka overlooking, tapos grabe ang nature. Abundance kay ang nature mga kabisaya. Og kani lagi kay first time pamantaw, wag kita kabalo kung pila mga pricing diri. Og kabalo ba mo mga kabisaya nga diri sa Hamugaway, family serving ang ilang mga pagkaon diri at a very affordable price, good for 4 to 6 persons na ni siya. Kung big family mo mga kabisaya, then Hamugaway is for you. So kato kung namoy extra budget, time para sa iyong family, why not nga dalon ninyo sila dinhi? Kita na wala ko na mga kabisaya, inana kadaghan nilang serving. Wow! Perfect kay guys, my God. And since kinanata sa atong last stop, o grabe na po atong food trip from the first o second mga kabisaya, busog na gid ta, but diri sa Hamugaway nag-order na lang ko sa akong favorite nga kare-kare nga tag 450 pesos nga good for 4 to 6 persons na siya mga kabisaya, og ang ilang rice tag 35 pesos. Ano ikog. Iyap. Ano to iyap? Gitry po nato ang Hamugaway lemonade. Pepino, cucumber, lemonade.
Nyo eh. Guys, tanawan nyo guys oh. Grabe ka mga fresh fruits. Hamogaway lemonade for only 150 pesos per liter mga kabisaya. Grabe na gid siya ka worth it. Well, gahulata nga muundang ang ulan anang mga orasa mga kabisaya. Gitry na pod nato ang ilang Spanish latte nga coffee ug ang ilang sikwate diri sa Hamogaway. Kung mo inom og perfect kay nga kape karong panahon na mga kabisaya, especially nani nga weather tapos tsada kay imong palibot. My God. Guwapo kay nga restaurant mga kabisaya. O kabalo mo tagpila lang ni nga Spanish latte nila diri 75 pesos only. Og inani na ka special ang imong kape mga kabisaya. Ay, grabe. Perfect. Grabe ka perfect. So guys, itry na to ang ilang hot choco or sikwati mga kabisaya. Grabe kadag ko ilang mug. Og this is 100 pesos only. Grabe, perfect. Perfect tayo ang sikwati mga kabisaya. Tanawan ninyo ang view. Grabe ka overlooking. Tapos, grabe kalami.